Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karami gala, ania ang naginapos nga sumpay sa atong sugilanon. Sulad, Impyerno sa Paraiso. Gusto ko silang ikaila, Vic. Ang mga bata? Okay, sige. Gusto kong manginahan nila. Naluoy magud ko nga. Gibiyaan lang day sila sa ilang inahan. Bago pa tang may abot ni Mia, ayaw pagdali sa pagpagkisuod sa akong mga anak. Ha? Nga naman. Dautan ba? Dili man tingali, babe. Pagkiksuod ko nila, o manginahan ko nila. Aron sa ingon, tahuron ko nila. Isip ilang inahan. Kay naa kasabay nga ilang amahan, dili ba? Oh. Nga nung murag, wa ka mahimuot sa akong gisulti ni mo, babe. Wa Mia. Wa. Midayag lang ko sa kamayo mong tao. May samot ka akong pagdayag ni mo. Ang pagmahal ko ni mo. I love you. I love you too, Vic. Tara sa kwarto, babe. Ang tinanawan ay nagdalasig come here. Lihian na to, babe. Dali. Uy, babe, maduggan ka ditang mama, no? Ay, nakatog na si mama mo. Babe, Okay, gilok na, ah. gusto kong pagilokan. Teka, kaot sa kong misis. Baby, nasahod kami. Victor! Victor, ibutang ko ba? Sige na, uy. Sa kwarto na. Babe, babe. Victor, Vic. Happy ba? Enjoy? Mamitana ko, cute. Ikaw, no, grabe kay ikaw. Masundan gani dayan si baby, no? Mahal biya kayong gatas. Nya, ako, di biya kay ko daghan og gatas. Para imo rin kit, Maldita. Nanggawas na gid sila. Salamat. Nangita na nako ay. Sinyasan ako, pe. Nakakita na sila doon. Nanang duha ay. At tutas at bang mga anak ha? Dito makasakay din hi. Puno na gikan dito sa unahan. Dali, manglabang ta. Glana, gunit na ko. Ang binay mong bagli na, be. Ako na lang doon. At imanan lang ng kaugalingon ni mo, anak. Sige na, manglabang ta. Hapit man nga 1 hour man no, una ta nakasakay. Papa, mangkot. Siya nagtaang auto. Ngano ka na siya? Dili man maluoy na to, mano. Kuya, no? Oo nga, maglagot ko niya, ma. Lando, nak. Bad na, ha? Di yun na maayo nga maglagot kang papa ni mo. Dadon niya ang sakyanan, kay kinahanglanon ba kay niya? Kita di ay, ma. Wa magkinahanglan. Ni agud mi siglin na. Ikaw sad. Bitaw, kuya, no? Lainan ni Papa, eh. Sirikid ang masakay sa auto. Igo na mo ni anak. Nani, taxi ay. Magtaxi na lang ta. Aron, dili mo mangluod sa inyong amahan. Taxi! Nagatawag na si Victor. Saon. Itrabaho man pag-ayo. Ay. Kuya, og masundan dayon ko. Dili lang unta-una. Wa para bay bunyag si Dodong. Ay. Gigutuman ko, eh. Mangita ko og unsa makaon sa Rafi. Wa gid kamatngon si Vic ay. Susingon ko na si Dodong. Tuwa siya kang mama.
Bayad dong, oh. Kadyot lang, ha? Dali naman, nak. Sige na. Ma, ano si Papa? Naamin ang auto. Naatod ang inyong amahan. Wala lang yun niya kuha sa eskwelahan, ma. Lain na ni Papa, oy. Lendon, gikapoy tingali. Pasag lang, good. Pangutana lang unya mo niya. Ayaw lang pangutana, ha? Aron dili masuko. Anong masuko man, ma? Para pangutana lang? Paspas kaya dali. May kusog man ang butok-butok sa kundukan. Gikulbaan ko. Nga naman ka. Bigli na! Wata si Mama, oy! Padayon lang mo sa kanak. Mahapit ko kadiyot sa garden. Init ra ba kayong panahon? Dalikita na kog bubo ang mga tanom. Sige na mo, London. May laing tao nga ni Aron din eh. Gawas kang fake. Gikulbaan ko. Gusto kang akong pagduda. Nga may laing kauban ron si Victor. Kuya, nganong kiputangan man ni Og Ali? Kini o. Nindit na nagpintal. Colorful kaayo kuya no? Bitaw. Dalimot ko pangutana ni Mama da. Kita naman ko ini atong last day. Ben, ako pangaton si Mama, be. Ay nga pa man siya musaka. Namukbo pa sa mga tanom. Huwato lang nato nga musaka. Nanakit sila. Gada ni Vic. Unsa kay tsura sa babae. Miingon si Chito og sinangaling. Nga nakita ko nun nila. Batanon ko ng itsura. Pero ano ko lang, dili makapakasal niya si Victor. Ug tingali, wa siya masayod sa tinod nga estado ni Victor. Vic. Victor? Uy, babe. Matao na, babe. Babe, Ano ba? dunay nangapot. Mauna tingali na sila. Ang mga anak mo, o ang ilang iyaan. Kabanay man ka sa babae ang gikauban sa mga bata. Oh, diyan na sila. Ang akong mga anak. Sila nagatingali na. Mao nga, sige na, bangon na diha. Aron mahibaw nga ni Anata. Sige, dinig lang ha. Pagkikitaan ko sila. Babe, ipalaila ko sa mga bata, sa imong mga anak. Oh, ano? Unya na lang, dengan may kayon. Niya naguta din eh. Okay, dinig ka lang kay pagkisultihan ko sila. Sige, babe. Hain ka ang mga bata. Pero di pa maayo nga, ikasulti ko sila. Bahay ni Mia. Kinagasiguro kong makalitan sila. Basilag na ako. Mingon ang palibot ng bayan. Pagkisultihan ko lang kahang ako mga anak. Pero ang saan ko sila pag-explain sa mga panghitabo karon namo sa ilang amahan. Kay nasabot ko nga, kay ni aman si Vic ni kayo na. Kauban na niya ang babae. Ma, dugay lagi ka diha. Gibisbisan palagi na ako mga tanom sa garden, nak. Naunsa man ka, uy. Wa pa sa lagi ka maghubo sa mga uniform. Hubuan na na, be. Ug ibot ang sa laundry basket. O lagi, dali na, ma. Nami pangutan na si Glina ni mo. Dali na, ma. Sweet. Siya mo na kong pagkisultihan. Yan niya si Mia, ubad sa mga anak. Ang siyang inahan ni Mia. Na ang mga bata, nagkisulti ka Wilma. Pasagdag lang mo na sila. Dalimot ko pangutana ni mo, ma, og nganon naaman ni. Galihan man ang sala. Murag gi-divide ba? Ngano man ni, ma? Nindot noon kuya kay maragtuhan na tong sala. Nindot sab ang color sa pink. Ang design pa cute. Naon ay mga trees ug mga flowers. Unya,
Wa lagi si Papa. Naaman ang auto. Pero wa siya. Ko anak, labing siguro nga naa siya diha ron sa pikas bahin ning sala. Ha? Pikas bahin? O, Lindon. Mo ni pagtuo ko, naa siya diha ron sa pikas bahin sa sala. Ano man, ma? Anong naaman siya, tiya? Lindon, anak, Glina, ako na yung pasabot ninyo. Vic, Ako na yung pasabot sa mga bata. O biyayo namin. Vic, Biyay ko makiksulti sa mga bata. sige. Diha lang mo, Lindon. Glena. Pa. Gano'n nasuko man ka ni Mama. Gisingkahan man ni mo siya. Ngano pa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!